ganahan kung Matalom nun. Okay, dito karon guys sa Matalom Municipal Plaza. Katong ganahan mo pa itong balot guys, ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza. Atong ganahan ko sa mga negosyante diay nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Welcome kanan nga mo invest og business dire sa mga lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan busing, nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang put up og negosyo dire sa lungsod sa Matalom. Okay guys, palitin balot katong ganahang pulutan. Welcome ang tanan dire nga mopalit niya katong ganahan mo paon po ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo invest og business dire sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang sanong daghang og negosyo karong 2022. Ikot PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod. Balot mo sir, ma'am. Ay balut. Sa Matalom Municipal Plaza sa lungsod sa Matalom. Hello, mga binati ko Matalom. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa Kalambuan diri sa lungsod. Okay guys, today is Monday. Maroy ang prelong adlaw sa April. Kumanaag Marso. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mo-invest og business dire sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga atong i-try kung unsa kanindot magnegosyo dire sa lungsod sa Matalom. Nya Matalom nun makahiyo sa data kanunay atong suportahan ang administrasyon dahil sa tutupan ng ni Mayor Eric S. Paulio. Ato silang tabangan aros mas daghan pang mga programa nga pagahimuon or mahuman para og alang sa kayuhan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Unya ang ato ang Farm to Market Road nagpadayong pagtrabaho ni bisag asa nga barangay des lungsod sa Matalom. Ang ato ang boardwalk sa Mintuon nagdaan aron accessible na sa mga mosoroy sa atong boardwalk. Unya atong pantalan nagtrabaho ongoing na pud ni. Unya atong tourism building nag soft opening pa ni siya guys, atong tourism building. Unya ako manghinaot nga magtinabang nga jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom guys. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga magtinabangay ta magkaiusa og teamwork alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Ikot PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys. Nya
Ha? Uli na. Okay guys, wag na itong guys. Mau na i-submit sa auditor guys. Okay.